Gikan sa Gabonong tumoy sa bukid magdiwata, paingon sa malinawong lamakan, diin ang mga langgam naglupad. Ang dako o karaan nga suba sa agusan nagliko-liko, sa yuta sa mga lumad, ilawom sa adlayong mabulukon. Atong sugda ng panaw sa mihanan, sa utlanan sa bungtod, sa ganghaan sa at sibagat, diin ang bugnaw tubig nag-agas, dayon paubos sa dagbayan sa bayugan, diin ang mga buwak na mukad. Usa ka lagsik nga siyudad, nagdala og kadasig sa tanan. Taliwala sa kakahoyan o buwalong, di nang lasang madasigon. Di ampingan sa esperansa ang suba sa yutang sagrado. Paingon sa dalakoban, di nang karang sugilanon nagpabilin. Ug ang Hagsan luwihan naghisgot sa dungog sa panahon sa pagtubo sa kahoy. Sa kasing-kasing sa probinsya, diin ang kolor sa naliyagan naglupad. Ang prosperidad na tinasaka, ilawom sa bukas nga langit, ang kapital nagtawag ka nato. Ang lingkuranan sa gobyerno, garbo ug mahigalaong panimalay sa matag kultura ug tribo. Agusan del Sur, di ang tubig, gawas nun nga nagagas. Gikan sa lamakan hangtod sa kabukiran, tanawa ang bulawanong espiritu. 14 ka diya sa Mindanao, ang garbo, ang suba ang atong kinabuhi. Ang langit ang atutong diya. Mobiyahe kita sa unahan sa dalan, sa sentro sa pamatigayon, sa Hot San Francisco na ilang San Franz, di ng modernong dalan iandan. Muagi kita sa malinawang Rosario, di ng Bulawanong umayan halapan. Sa dili pa kita moabot sa hilapas, di inang dakong lamakan na tago. Hanggang sa aliyong utlanan, di inang luwag nga kabukiran nagpatigbabaw. Ang Hagloreto nagbantay sa kalasangan, ilawom sa habagatan langit. Sa katubigan sa Bunawan, di inang higanteng buhaya kanhi nagpuyo. Ang espiritu sa kalamakan nakakaplag sa iyang tinuod nga puy-anan. Paubos sa habagatan, ang dalan nagdala ka nato sa unahan, sa nagkapuliki na merkado sa nandagon. Tinang ekonomiya, paspas nga naglambo. Ang heroela na hinumdom sa kasaysayan sa karang mga adlaw.
ang tubig, gawas nun nga nagagas. Gikan sa lamakan, hangtod sa kabukiran, tanawa ang bulawanong espiritu.